Dry wipes from Moose Gear. Super cute. Kani pang newborn. Tapos kanina na siya. Cotton, jumbo cotton balls. From Moose Gear again. Gamitin mo siya ini maghugas sa bumbong ni baby. Duha ka ba ko palit? Kuan ka ba ko sulod? 80. And then kani Moose Gear baby cotton buds. Ano akong napalit sa Moose Gear na brand. Super cutie. Next guy, caddy bag, diaper bag. Cute. Gamit yung mag-change of diaper. Ano free divider. Divider. Especially quality. As in, no. Kung ano na siya. Ada siya mga pan. Mga papilik. Ano? Okay. Mixture ko ito. Kajut lang. Okay na. Tada! Super cute. Ano? Hindot ka ano? Natawa. Ano yun? 300 na pa natin yung kape. Tapos, dako na kayo siya yun. Hindot ka siya. Sunod guys. Itay na nga diaper. Pang newborn. Paano ka ba ko kumipalit? 24. Doha ka ta 24 sa 48. Wali, gamitan ko na siya pang morning. Day-day. Gamay na kong palit eh. Gamay na kong gift. Kasi hindi siya kaanay. Kani diaper po ni from Rascal and Friends. Hello. Nano ko ay 48. Basta tag 48 na sila. Hey Tiger. Mahal mo siya. Pero nagpalit ako nag-sale sa kuan. Atong tuto. Nag-sale sila sa napalit ako ang barato. Kaya na pang gabi ipag ni. Mas recommended ang gamiton ang gabi kaya di mag-leaking ang ihi or unsa ba na. So, 48 pa ako napalit. Anak niyo. Essentials niyo. Ito pa ako siya mga organizer nila. Ilis ka ba yung bibig? Isa kabit-bit. Puta. Isa kabit-bit. Mas clear nga brand. Kanina. Kinipod. Kadibag. Kadibag ang tawagan niya. Okay. Kadibag na siya. Sumurot na nan. Oh. Diaper. Mga damit na akong palit.
Super daghan. Thanks din sa mga nangalit og bulak. Nakapalit na. Tara.